Akong gibasa diri makaigsunan sa the Life Application Bible Study version na yun diri. And what do I see? Flying like a cloud to Israel. Flying like a cloud to Israel. Susama kita sa panganod nga mulupad ba nga to sa Israel. Like doves, pero sa salampati, to their nest. They are ships from the end of the earth. Doon ay salakyan. From land that trust in me, led by the great ship of Tarsus. They are bringing the people of Israel na ipagasakyan, nag-aandam sa Ginoo, ngadto sa yuta sa Israel. Klaro ba makaigsunan? Home, from far away, carrying their silver and gold. Kay nanay ilang mga bandi. They will honor the Lord your God, the Holy One of Israel, for He has filled you with splendor. Ang tuyo nga, dalhong kita, tipunong kita dito makaigsunan, tungod kay mupakita ang Ginoo kanato nga siya ang Dios sa Israel. Muparehag na siya sa iyang gahom makaigsunan. Ha? Okay, dungagan tag-teksto makaigsunan na klaro na gud kaayo ni nga gitawag ko Second Exodus. Ha? Klaro kayo din sa Isaias 11 versikulo 15. Isaias 11 versikulo 15 o 16. Paminawan ninyo makaigsunan. Og sa hingpit pagalaglagon niyo ba ang dila sa dagat? Simbolikal ka na pagkasulti. Balikon ko. Og sa hingpit pagalaglagon niyo ba ang dila sa dagat sa Ehipto? Og uban ang iyang hangin nga makamala. Mumala ng Ehipto. Nasal kita, di ba? Nga numala ang dagat sa Ehipto? Igabakyaw niya ang iyang kamot ibabaw sa suba, o kini pagabulagon niya sa pito ka mga sapa, o palatason niya ang mga tao nga mamala ang mga tiil. Di ba ma-review katong paglakaw nila sa Red Sea nga nahimong yuta? Ha? Kinigi isubli makaigsunan. Balikon ta sa para gayod ka mo sa 16. Og adunay dalan nga halapad alang sa salin sa iyang katawhan. Nga mo pabilin gikan sa Syria, ingon nga di hay salin sa Israel sa adlaw sa iyang pagula gikan sa yuta sa Ehipto. So mabalik katong experience nila sa Exodus sa Ehipto. Klaro diri sa English diri. Akong balikon makaigsunan. Sa English diri. He will make a highway for the remnant of his people, the remnant coming from Assyria, just as he did for Israel. Nasabtan ninyo? Just as he did for Israel. Sama kuno sa gihimo niya sa Israel. So ni ay second Exodus. Sa maghapon sa eksperyensya sa Israel, pagkaklaro. Just as he did for Israel long ago when they returned from Egypt. Klaro ba makaigsunan? So walay problema. Kay mo pakita ang Ginog milagro nga ang dagat pahubson pareho sa gihimo niya sa Ehipto. Ako gyud balikon kay importante kini para kini nga pagkasulti dili kay kadtunulabay na dili gisgutan gapon kadtong nulabay na nagihimo sa Ginoo sa Ehipto. The Lord will make a dry path through the gulf of the Red Sea. Ibalikon ko ang teksto para inyong basahon gayud para dili ka makaingon nga nasayop ako. Isaias 11, 15, 16. Isaias 11,
15:16. Kaya importante kini para makahibalo ka mo nga dunay gitawag second Exodus. Gitawag ko second Exodus ni. The Lord will make a dry path through the gulf of the Red Sea. He waved his hand over Euphrates River, sending mighty wind to divide into the 7 streams so it can easily cross on foot. Verse 16. He will make a highway for the remnant of his people, the remnant coming from Assyria, just as he did for Israel long ago when they returned from Egypt. Sama kuno sa atong pagbiya nila sa Egypto. Pagkaklaro ang plano sa Ginoo. Nga doon na pa gitawag second Exodus. Nga iyang gipagula ang Israel gikan sa Egypto. Apan kita pagulaon na sab gikan sa nagkalain-lain nga dapit. Kaya nakalukop na ang iyang katawan sa tibok kalibutan. O dili pwede mo balik ang Ginoo nga naglaptan mga tao niya. Tipunon. Tipunon gud kita makaigsunan. Tipunon kita. Otro balikon ta padayon kita sa pagbasa. Kon unsay tuyo gyud nga adto man gyud sa Israel tipuna ang mga katawan sa Ginoo. Ngano adto man gyud tipuna sa gitawag Middle East, kay naaman sa Middle East kining Israel magaigsunan. Okay. Atong sundon ang Biblia sa Ezekiel 39:27. Sundon ta makaigsunan. Tingali mabaguhan ka mo ni ini kay karon pa man tingali nasab ka mo makapaminaw ni ini. Ya, ang uban gilaktor ko lang pagsulti nga tigumon kita. Musupak sila makaigsunan kay wala pa man gud makapaminaw sa detalye nga lektura nako. Natural mo sopa kita kay wala pa man kita makapaminaw ni ini. Apan kini detailed naman gyud kayo ang akong paglektura kaninyo. Ipalo na gyud nako kini para makapaminaw kamo. Reviewhan ninyo pagbasa ang mga teksto nga gihatag ko sa inyo. Ezekiel 39:27 sa 27 verse 27. Sa diha nga papaulion ko sila pagbalik gikan sa makatawhan. Ano? Paulion pagbalik. Hindi balik dito sa Israel. Sa diha nga papaulion ko sila pagbalik gikan sa mga katawhan o sa matigom ko sila gikan sa mga yuta sa ilang mga kaaway. Natigom na lugar kita. Og sa mabalaan na ako diha kanila sa tubangan sa daghan mga nasod. Sa unang pulong mabalaan. So magpakilala na sa Ginoo sa mga tao nga siya ang Diyos Gyud. Magpakilala kini pinaagi siya ang katawan nga natigom dito sa Israel. Mupakita na lugar kini siya sa makatawhan nga siya Gyud ang Diyos. Og sila makaila nga ako mao siuba nga ilang Diyos. Tanawa. Ang tuyo di ay nga ang Ginoo tipuno niya ang iyang katawan dito sa Israel kay para makakilala ang mga tao nga siya ang Diyos nga tinuod nga nagdumala sa Israel. Og sila makaila nga ako mao si Yuba nga ilang Diyos, nga ako maoy nagbihag kanila taliwala sa mga nasod, og gipatigom ko sila ngadto sa ilang kaugalingon yuta, o ako dili na magbilin bisan kinsa kanila didto. Hutdon sa Ginoo pagtigom ang iyang katawan didto sa yuta sa Israel. Unya, mupakita kini siya gahom sa makatawhan nga tuana sa Israel kay para makaila sila nga siyo ba nga Dios mo ang tinuod nga Dios. Mupakita na kini siya. Nganong mupakita man? Kaya asa man diyan mga katawhan nga tumanggid sa Israel. Kay tipunon na sa Ginoo ang madaotan mga tao dito sa dapit nga gitawag Armageddon. Ha?
nga gilalisan namo kining Armageddon kay uban mga tao dili mo tuo nga literal kanang Armageddon. Kay abi nila symbolikal nga pulong kanang Armageddon. So ato daw makaigsunan basahon sa Pinadayag 16 versikulo 16. Og ilang gipanagtigom sila sa dapit nga pinulungan Hebrehanon ginganlan Armageddon. Kanang pulong Armageddon dapit didto tipuna ang tanan mga daotan nga mga tao sa dapit nga ginganlan Armageddon. Og kita usab makaigsunan iyang katawan naasab diha sa yuta sa Israel. O kining Armageddon naasab sa Middle East. So makita nila ang kahimtang sa katawan sa Ginoo nga nagtapok diya sa bukid sa Israel. Ano sa ituyo ni ini? Ako sa basahon makaigsunan para kamo dili maglibog kining pulong Armageddon nga gitawag nila symbolikal please kuno ni apan nukuha ako sa Bible commentary sa gitawag New American Standard Bible Life Application Bible Study na ingon sa Revelation 16:16. Mageddon is also called Armageddon. Kanang pulong Mageddon. Gitawag sa Armageddon. This is real please. Real please. Dili kay symbolikal. It says, this battlefield called Armageddon is near the city of Megiddo. Na location. Kana Armageddon na sa dool sa siyudad sa Megiddo, southeast of modern port of Haifa, which guarded a large plain in northern Israel. It is a strategic location near prominent international highway leading north from Egypt, the coast of Babylon. Klaro kayo nga literal. Overlook the entire plain southward toward Galilee and westward toward the mountain of Gilboa. So klaro kaayo makaigsunan kanang gitawag sa Biblia nga didto tipuna ang mga katawan, tanang katawan sa dapit nga ginganlan Armageddon og ilang gipanagtigom sila sa dapit nga pinulungan Hebrehanon ginganlan Armageddon. So real please makaigsunan. Karon unsay tuyo nga magtigoman ang mga dautan tao diha sa dapit nga Armageddon? Sa diha nga natipon na sa Ginoo ang iyang katawan diha sa Israel, atakihon dayon nila pagubat ang katawan diha sa Israel. Kay makita man nila ang bukid sa Israel nga naa sa Armageddon, malantaw nila nga kining mga katawan nga nagtapok sa Israel, nagtuo sila nga walay panagang. Gitawag unwalled city. Lugar walay proteksyon na ana nga syudad. So sayon nila sulungon. Manan tuyo makaigsunan. Og pagbuot sab kana sa Ginoo nga ipasulong kita sa mga dautan tao para ang mga katawhan mo kilala nga ang Ginoo nakiguban sa ato. Ato na mabasa sa Ezekiel 38. Sunda ko ninyo makaigsunan. Balik ta sa Ezekiel 38, versikulo 8. Klaro kaayo gyud makaigsunan ang Biblia kung ato ayohon pagtuon nga kana nagsusi ba, dili kay nagtuon para idebate. Dili kay nagtuon para lubag sa uban nga mga katarungan. Dili nagtuon kita kung unsay gisulti instruction sa Ginoo. Ezekiel 38, isulat. Ezekiel 38, versikulo 8, laktaw sa 12,
laktaw sa 14 hantod sa 16. Balikon ko, Ezekiel 38, versikulo 8, laktaw sa 12, laktaw sa 14, laktaw sa 16. 38:8. Andre? Ang hidin niini makaigsunan, panagna batok sa Gog. Kanang Gog, simbolo sa leader sa dautan. Gog ug Magog, di ba? So kini nga tagna, gitagna alang sa Gog. Sa tapos ang daghan mga adlaw, ikaw pagaduaon sa ulahing mga tuig. Ikaw mo sulod sa yuta, kining si Gog. Leader sa dautan. Sa yuta, mo sulod sa yuta sa Israel. Nga nabawi gikan sa espada, nga ginatigom gikan sa daghan mga katawhan, ibabaw sa kabukiran sa Israel. Nga nahimong awaaw sa kanunay apan gipagula gikan sa mga katawhan, o sila magpuyo sa kasiguruhan silang tanan. So, kay nakita naman sa mga dautan mga tao nga daw hayahay na ang pamuyo sa Israel, nya kay nadato naman na Israel kay daghamay na dala nga mga bulawan, gitagna sa Ginoo kining Gog, og ikaw mo tungas, ikaw mo abot ingon nga usa ka bagyo. Kalit lang, no? Mutungas kining dautan nga simbolo sa Gog. Ikaw mahimong ingon sa usa ka panganod. Sayon ka? Ato pa baga kaayo ang dautan. Samas panganod. Kaya ilang mahinang iban, makaigsunan, hilabihan ka powerful. Mga nuclear bomb, nasad na kita. Gamito na nila. Para paggubat ka na to, ingon sa usa ka panganod, nga mutabon sa yuta. So, ang mga aeroplano tingali, hilabihan ka baga kayo. Palupad nila. Ikaw og ang tanan mong mga tinawo, o ang daghan mga katawan, uban kanimo, kang Gog, nga leader sa dautan. Versikulo 12. Sa pagkuha sa mainagaw o pagkuha sa tukbunon sa pagpabalik sa imong kamot. Ila lugar tulison ang mga bahandi sa Israel nga natigom nila, nga nadala nila dito sa bukid sa Israel. Ilang kuaon. Batok sa nagunoban nga mga dapit nga karon ginapuy ana, og batok sa katawhan nga ginatigom gikan sa mga nasod, nga nakaagaw sa mga baka, mga manggad nga nagpuyo sa kinapusuran sa yuta. Masama ang kinapusuran sa yuta? Middle East. Kinapusuran sa yuta. So, naan gihapon makaigsunan ang Israel. Susulungon kinini Gog og Magog nga nagsimbolo sa dautan nga mga tao, kailang agawon kanang mga bahandi nga nadala sa Israel. Di ba? Sa 14. Busa anak sa tao, panagna og umingon ka sa Gog. Tanawa, gitag na lagi daan kini. Kining manlagna, gipasultihan sa Ginoo kining si Gog. Umingon ka sa Gog. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova niadtong adlaw, sa diha nga ang akong katawhan nga Israel magapuyo sa kasiguruhan, dili ba ikaw mahibalo niini? Sa diha nahibalo na lugar ang si Gog. Versikulo 6. Og ikaw mo tungas batok sa akong katawhan. Kitag na daan. Nga kining dautan nga mga tao nga gisimbolo ni Gog. Kay natipo naman lagi kini sila nga diha sa Armageddon. Nga dool raman kana ngadto sa bukid sa Israel. Gubaton. Ug ikaw mo tungas batok sa akong katawhan nga Israel. Ingon sa usa ka panganod nga mutabon sa yuta, hilabihan ka dagan. Daw samas panganod nga mutabon sa yuta. Kay ang tuyo nila
nga agawan nila ang bahandi sa Israel. May tabo kini sa ulahing mga adlaw. Ano sa may tabo? Kanang pulong ulahing mga adlaw, wa na ilain adlaw. So muna na makaigsunan kay tuwa naman kita dito lagi sa bukid sa Israel na tigom na ipakita sa Ginoo ang iyang gahom nga ipaaway kita sa mga dautan nga mga tao kay abi nila maagaw kita, ha? O ikaw mo tungas batok sa akong katawhan nga Israel, ingon sa usa ka panganod nga mutabon sa yuta, mahitabo kini sa ulahing mga adlaw. Nga dadon ko gayud ikaw, no? Ang Ginoo gud na nadala sa dautan para makita gud sa dautan ang gahom sa Ginoo. Nga dadon ko gayud ikaw sa akong yuta aron ang mga nasod makailak kanako. Magpakilala ng Ginoo nga siya ang Dios gyud na makagagaho makaigsunan. So ipasulong sa diha nga ako pagabalaanon diha kanimo ugog sa tubangan sa ilang mga mata. Mupakita ang Ginoo nga siya gyud ang Dios sa Israel, ang Dios nga matuod, dili kon ang Dios nga ilang ginasimba sa madautan mga tao, busa gitagna sa Ginoo nga sulungon ang iyang katawan piagi sa dautan nga mataw si Gog o niya pagsulong nila makaigsunan unsay may tabo, ha? Unsay may tabo ato ka na basahon kay ila naman gisulong Isaias 31:5. Kumplito kaayo ang Biblia makaigsunan kung lamang masayod kita kung ato gid tun-an pag-ayo kay naa dinhi ang mga plano daan sa Ginoo na ipabalo sa ato kung unsay iyang himuon sa ulahi nga mga panahon. Sa Isaias 31:5. Ingon sa mga langgam nga managlupad-lupad, maingon siyuba sa mapanon. So ang Ginoo sama sa langgam nga maglupad-lupad ba nga magguardia ba sa ato sama sa langgam nga maglupad-lupad manalipod sa Jerusalem. Panalipdan kita, dili kita malisa makaigsunan kay sama kuno sa banog bitaw nga maglupad-lupad pagproteksyon. Manalipod sa Jerusalem, siya manalipod og magaluwas niini og muagi siya ibabaw og magabantay nini. Di ba? Bantayan kita. Di kita malisang makaigsunan. Kay last battle kana nga himuon sa Ginoo sa madautan mga tao. Adto himuan last battle sa dapit nga gitawag Armageddon. Dili na gitawag simbolikal. Adto dapit sa Armageddon kay tunga po didto nagtigom ang katawhan sa Ginoo sa bukid sa Israel. Og ang bukid sa Israel malantaw nimo ang dapit nga ginganlan Armageddon. Muna ang tuyo nga ipaggubat sa Ginoo para makita gud kung kinsay gamhanan mapakita ng Ginoo sa iyang gahom niini. Ha? Okay. Padayon ta sa verse 5. Ingon sa mga langgam nga managlupad-lupad, mauman siyo ba sa mapanon, manalipod sa Jerusalem. Siya manalipod og magaluwas niini, og muagi siya ibabaw sa magabantay niini. So pagkaklaro makaigsunan, nga dili kita malisang, nining katapusan nga mga adlaw, bisan lutuson kita makaigsunan, kay kung kita makadawat na sa Holy Spirit, kanang gitawag laterin, wa nay mamatay nga makatawan sa Ginoo. Wala na, kay silyado na ka. Kanang gitawag seal. Silyado na, nga ikaw na gyud ang kandidato pagsugat sa Ginoo. Kay kung ipapatay pa sa Ginoo iyang katawan, kinsa na may musugat kung mabalik ang Ginoo. Manang katarungan nga silyuhan niya
Kanang Lateran, unya atong gibasa sa unang lektura ko, nga muwali pa kita ngadto sa makatawhan nga wala pa may balos kamatuoran, kay kita ang motibawas pagbuhat sa pagwali sa tibuok nga kalibutan. Nga kining nakadawat sa Lateran nga gitawag 144,000 mo kini ang mutapos sa pagwali. Pag natapos na ang wali, sirahan ang provision sa kaluwasan sa tagagawas, kaya human naman pagsira ang provision sa sulod sa iglesia. Pag nahuman na ang wali, sirahan na, dadon kita pagtipon kay wala na may buhat, adto kita tiguma sa dapit nga ginganlan sa Israel, diin mo kini ang yuta nga gihatag sa Ginoo kang Abraham gikan sa Ehipto nga tubig suba ngadto sa Euphrates River. Hilami na kadako makaigsunan kana nga dapit. Adto gyud kita dala. Klaro ba makaigsunan? Karon sa diha nga sulungon kita, libutan na kita, unsay buhaton sa Ginoo? Kay gilibutan naman kita, kay ilogo naman kita. Puno sila sa mga armas. Sibalo kita mga armas karon sa kalibutan, di ba? Nuclear bomb, atomic bomb, tanan, aeroplano, tanan. Ngayon din sa atong gibasa sama sa panganod. Ang ilang gidaganon. Nanon sa may buhaton sa Ginoo. Okay. Zacarias 2:4. Klaro kayo makaigsunan ang Biblia gyud. Muna di kita malisang anang lutos-lutos, di kita malisang. Ano to lamang nga makaandam gyud kita, makadawat kita sa Lateran. Kaya kung makadawat kita sa Lateran, silyado na ka, nga ikaw kandidato na sa langit. Amo na karon ang pagpangandam nato, nga kinahanglan mangandam gyud kita makaigsunan, di ba? Kaya kung di gani ka makadawat sa Lateran, impas ka. Wala na kay provision. Zacarias 2:4-5. Okay. Og mingon Zacarias 2:4-5. Og miingon kaniya, dalagan, sulti kining batanon lalaki, nga magaingon, ang Jerusalem pagapuyan sama sa kabalangayan, nga walay mga kota, an old city. Walay mga kota, tungod sa panon sa mga tao o sa kayupan dito. So, pagtanaw nila nga unwalled city sa mga dautan, sa ito pa walay proteksyon. Nilang sa kaya ni nato kay walay proteksyon eh. Muna, unwalled city. Kay ako nagaingon siyo ba, mahimo alang kaniya nga usa ka kuta. Wala nila makita nga Ginoo pareho sa kuta, nagproteksyon. Balikon ko, importante kayo. Kay ako nagaingon siyo ba mahimo alang kaniya nga usa ka kuta nga kalayo nga magalibot o ako mahimo nga himaya taliwala nila. Ano sa? Kalayo, dili kani sila makaduol. Kanang daotan, dili ni makaduol kanato makaigsunan. Kay naa ang Ginoo. Dito nila makita nga di ay ang Ginoo nga tinuod na sa Seventh-day Adventist. Wala sa ila. Ang kamaturan na sa Seventh-day Adventist kay Saturday. Klaro kayo. Ang nagbantay sa Sabado, ang nagbantay Domingo, iya ba na sa Ginoo kapag ka-imposible man? Ano na ninyo makaigsunan? Mana nga kanunay kita nagawali ang kamaturan mao ning Sabado. Kaya Sabado ug Domingo mo ni ang nag-aaway. Abi nila kay gamay raman ang Adventista, abi nila mapursigir, mapugos, magpakamatay ang Seventh-day Adventist. Dahil mo simbahan ng Domingo kay dili mo na ang patik sa Ginoo Sabado. Pero kay dili man sila mo to,
didto na ipakita sa Ginoo sa last battle didto sa Middle East sa diha nga mosulong kini silang tanan, ang Ginoo mulikos na sama sa kalayo og didto pa sila mahigmata nga dili man tinuod kining ato. Pero ulihin na, di ba? Ulihin na makaigsunan ang pagbasol kaysa daghan katuigan, daghan panahon debatihon pa kita nga inay Sabado ang tinuod debatihon pa jud. Apan kay anyawa lagi mo tabon man sa huna sa mga tao, nga bisan unsa nimo pagwali dili jud makasabot. Kay nagsulti Biblia, butaan sa yawa ang mga una-una sa tao nga dili makakita sa mayong balita. Mao na nga bisan unsa nimo pagwali nga Sabado ang nagpapahulay, dili nimo tuo. Kay gitabunan ang ilang una-una sa baka kapagtulunan. Apan didto na unya sila mahigmata sa last battle sa gitawag Armageddon. Didto na sila mahibalo. Ang Ginoo di ay sa Seventh-day Adventist mauni ang matuod nga Dios. Apan sa di kay kaunuman ni nga hampak, ibobo dayon sa Ginoo ang katapusan. Ikapito ka hampak. Kay nasayod man kita ning pito ka hampak makaigsunan. Nga na-record sa Pinadayag 16. Gireserba ni, wala pa ni mahitabo makaigsunan. Gireserba ni sa katapusan panahon. Kining pito ka hampak. Ihampak dayon sa Ginoo, tibawason ni sila, apan ako una basahon kung unsa kini mga hampak nga giandam sa Ginoo para sa ila. Kaya wala pa man ni mahitabo. Sa Pinadayag 15 versikulo 1, o diha sa kalangitan nakita ko ang lain tilimanon, dako og kabulungan nga mao kini. Pito ka mga manlunda nga may pito ka mga hampak. Pila ka hampak? Pito. Nga mao na lang ang katapusan. Kay pinaagi ni matapos naman ang kapungot sa Dios. Adto na kini ibubo sa pagtapos sa ila. Kamo ni ang katapusan kapungot sa Ginoo. Sa diha nga gisugdan sa Ginoo ang pito ka hampak. Nakigubat kini sila pero naigo na sa unong hampak. 5 ka hampak, kay pito man eh. Kaya ikaw mo ng pagsulong. Sa diha nga na plasta na kita sa bukid sa Israel, ibubo dayon sa Ginoo kini pito ka hampak. Kung inyong basahon makaigsunan, ako lang kutlo-kutlon ang mga hampak, basa kini sa Pinadayag 16, 1, hangtod sa katapusan sa versikulo 21. Ang mga hampak mo ni, ang unang hampak magkaigsunan, hubag nga malala. Ako na basahon kini primero hampak. Og milakaw ang haunang manrunda og ang iyang panaksan, iyang giyabo sa yuta og unya dihay mangilad og mangut-ngut nga mga kabahong nga mitakboy sa mga taong na nagdala sa marka sa mapintas nga mananap og ang nagasimba sa iyang larawan. So atong gianalisar makaigsunan unsa kanang marka sa mananap nga mapintas. Klaro kaayo makaigsunan nga kining Sabado marka sa Dios. O kung sa man ang opposite nga adlaw, meaning Sabado, di ba Domingo? Kumo kay ang Sabado marka sa Dios, o kining Domingo, akong gibasa makaigsunan, ang sulat sa libro sa Katolik, gitawag dito, Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of Sabbath is proof of that mark. Tanawa, ang Domingo, marka sa ilang simbahan. Nga naman, kaya ang iglesia kuno ang ilang simbahan, labaw pa kay sa Biblia. Hinungdan nga pwede nila marevisar
ang Biblia kay kuno ang ilang simbahan labaw pa kay sa Biblia. Busa ang marka sa Dios nga Sabado, din ang marka sa kaadbang nga gitawag mananap nga mapintas ang Domingo. Mao kini sila ang makadawat nining hampak. Di man ta magtumutumo, di ba? Ako daw basahon pagayo. Og milakaw ang nauna manlunda. Og ang iyang panaksan, iyang giyabo sa yuta. Og unya dihay mangilad o mangot-ngot nga mga kabahong nga mitakboy sa mga taong na nagdala sa marka sa mapintas nga mananap og nagasimba sa iyang larawan. Hinungdan nga pag-usa sa reliyon sa Adlaw Domingo, magadumili jud ang Seventh-day Adventist. Kay marka ka na nga kaatbang sa marka sa Dios. Bahala pa mamatyon ang mga Seventh-day Adventist. Magpabilin jud kini sila, total banhawon man sa Ginoo. Apan na sila mahibalo, nga gireserbar sa Ginoo, kining pito kampak, hubag nga malala. Abi ninyo ka ng hubag nga malala? Basaan sa Deuteronomio 28:35. Basaan na lang ninyo, Deuteronomio 28:35. From head to foot, ang hubag makaigsunan. Wa na'y pagkayo. Gikan sa ulo, ngadto sa lapalapa. Pulos ka na hubag. Wa na'y pagkaayo makaigsunan. Mao kana ang amo nakita sa ulihi. Hinungdan among gitudluan ang mga tao. In town. Ayaw kamo pagpasakop ni Ana. Kay sigurado jud sa Biblia nga ang makadawat niini pito kampak kininadawat sa Adlaw Domingo nga marka ni Ana nga simbahan. Wala lamang mapaulandong ang mga katawhan. Sunod nga ampak makaigsunan sa versikulo 3. O ikaduha malunda miyabo sa iyang panaksan ngadto sa dagat. Hampakon ang dagat. O ang dagat nahimong daw dugo sa usa ka minatay. O nangamatay ang tanan buhing butang diha sa dagat. Hampakon sa Ginoo ang dagat. O niya ang dagat mahimong dugo. O niya ang mga isda patay. Kay dugo na god. Ano isda? Sunod, ikatulong hampak, verse 4. Ay katulong nga manlunda, miyabo sa iyang panaksan ngadto sa mga suba sa tuburan sa tubig. Hampakon na po ang tubig, ang tuburan. Og kini sila nangahimong dugo. Masapay imnon. Kaya ang tanan tuburan, bisan na yung mga bomba na ito nga tubig. Pagdugo-dugo. Nga naman, kastigo na ka na sa Ginoo. Pero di na yung mga tao, tuwa sa bukid sa Israel. Ipanalipdan sila sa Ginoo. Gisulong. Apan, dili makaasdang. Kay kalayo na galibot sa iyang katawan. Ug ang ilang pagagwanta, ang tubig na imong dugo. Versikulo 8. Ikaw pat nga manlunda, miyabo sa iyang panaksan diha sa ibabaw sa adlaw. O ang adlaw gatagagahom sa pagpaig, pagpasok sa katawan, pinaagig kalayo. Painiton sa Ginoo kanang adlaw nga sama sa kalayo. Kung imong basahon sa Isaias 30:26, 7 kapilo ang kainit sa adlaw. 7. Sino ang kapito kapilo ang kainit sa adlaw? Plus naapay hubag sa imong lawas. Ha? Makagwanta ka. Una-una jud makaigsunan. Pamalandong nga. Kay dili kini tumo-tumo kay naa sa Biblia. Tinuyuan na jud sa mga tao na dili makaiskapar ni ining hampak kay dili man mo dawat sa kamatuoran. Padayon man gyud ang ilang namatan bisan sayo. Versikulo 10. Ikalimang manlunda, miyabo sa iyang panaksan, na ibabaw sa trono sa mapintas nga mananap. Hampakon ang trono sa mapintas nga mananap. Asa ning trono makaisunan sa mapintas nga mananap? Nasayo na kamo, di ba?
Asa ang trono nila? Di ba Vatican City? Hampakon sa Ginoo ang trono sa mapintas nga mananap. O ang ginarihan ni gitakyapan sa kangit-ngit. O ang mga tao nagapamaak sa ilang mga dila tungod sa kasakit. Ngit-ngit. Hampakon sa Ginoo. Takyap. Mangit-ngit. Plus naapay hubag nimo. Di na ka makakita kung sa imong buhaton. Kangit-ngit, magkaigsunan. Og, sa ikaw mga hampak. Og ikaw mga manlunda, niyabo sa iyang panaksan, ibabaw sa dakong suba sa protis. Og nahubsan kini sa tubig. Aron sa pagtagana sa agianan alang sa mga hari gikan sa sidlakan. Kini simbolikal kining tubig makaigsunan katawhan ni. Nobas sa tuba pertimbagaan mga hari no agi. Kay tipunon lagi kini sila dito sa dapit nga gingalan Armageddon. Ug nakita ko nga dihay sa baba sa dragon o sa baba sa mapintas nga mananap o ang baba sa mga mini nga propeta nang gula gikan ini mga mahugong espiritu ng maragbaki. Kay kini sila mauman ang mga espiritu sa mga yawa nga nagahimog mga milagro, tanawa, na mo himog milagro. Naabi ninyo, iyari na sa Diyos mga milagro. Nga managpangadto sa mga hari. So, bisan pa mga hari, malimbungan. Malimbungan ang hari. Tungo sa mga milagro. Sa tibok kalibutan. Aron pagtigom kanila, pag-asdang sa gubat, sa dakong adlaw, sa Diyos, na makagawang sa tanan. Maraan, last battle lagi. Kitawag ko, last battle. Pag-asdan sa dakong gubat. O tanawa, muan niya kuingon sa kawatan. Bulan ang nagatukaw nga magabantay sa iyang mabisti aron dili siya magalakaw nga hubo o magadayag sa iyang pagkamakuulaw. Ang pingan tagod makaigsunan kini atong kinabuhi nga dili mabulingan sa mabaka kapagtulunan. Og ilang gipanagtigom sila sa dapit nga pinulungan, Hebranong gingalan Armageddon. Manang gitawag ko last battle. Mugubat pa na ka na sila makaigsunan. Sa diha nga libutan na kita, ipusdak sa Ginoo ang katapusan, ikapito kahampak. Unsa ikapito kahampak? Verse 17 hangtod sa 21. O ikapito manlunda, niyabo sa iyang panaksan, ngadto sa kahanginan, o gikan sa templo, gikan sa trono, migula, ang usa kada kong tingog na ningon, natapos na ang tanan. It is finished. Huma na. Wanay provision. Wanay wali-wali. Kaya nagpaabot na kita, mubalik ang Ginoo ni anang panahon na. Og midason ang pangidlap sa kilat. O makusog nga kagahob. Og ang mga paglipak sa dalugdog. Og usa kada kong linog nga wala pay ingon sukad may tao nga nagpuyo sa yuta, hilabihan gayod kadako nga maong linog. Linog. Nasukan maskod wala pa may tabo. Ang bantugan syudad nabuak sa tulo ka bahin. Og ang syudad sa kanasuran nagagunob og unya ang Dios na hinumdum. Tanwa ang hampak makaigsunan. Sa bantugan Babylonia, ang Babylonia simbolohan ni mga dauta ng mga relihiyon. Kaya doon man ka pundok ang kikilala ni Kristo. Iyang pundok o dili iyang pundok. Kaya dili iyang pundok mo ng Babylonia. Ang iyang pundok, kini nagabantay sa sugo sa Ginoo. No, may lain ang Seventh-day Adventist, di ba? Sa pagpanadok hangtod matiti ang tagayan sa kapinta sa iyang kapungot, katapusan ha? Katapusan kapungot sa Ginoo. O ang tanan kapuluan mga hanaw. O wala na'y mga bukid nga makita. O dihay dagkong panibugok nga ulan. Nga tagkaliman ka kilo ang gibugaton. Pila ka kilo? Ice ka na, ulan. Pila ka kilo? 50 kilos. Hilo gikan sa langit. Ipusdak. Nga diya sa mga tao nga taga gikan sa langit. Ato'y tugpa kini sa ilang mga ulo. O ang Diyos gibalikas sa mga tao. Tungod sa hampak nga nibugok nga ulan. Hilabihan gayod ka makalilisang ang maong hampak. Igala, dili kini panhadlok.
Kundili, nangita kita kasiguruhan. Kaya ang kasiguruhan nato nasa katawhan sa Ginoo. E kita makig-ipon, makaigsunan. Nini mga tao nga nagatuman sa balaod sa Dios. Kamu nasayod na kung sa mga balaod sa Ginoo. Og imo makita sa tibuok kalibutan kung kinsa lang ang nagbantay sa tanan kasuguan sa Ginoo. Kasuguan sa pagkaon, naanana. Ang tanan nagakaon ni ining unod sa baboy og tanan dulumtanan sa mala sa Isaiah 66:15-17. Sunugon. Sa pila nagakaon sa unod sa baboy ning hampak. Kaya wala magtuman sa balaod sa Ginoo. Diin ka mo adto. Gawas lamang sa Seventh-day Adventist. Muna ang kariwat ni adtong Israel. Nagipatubulaag sa Ginoo. Apang gisaaran nga tipunon gihapon kini ngadto sa bukid sa Israel nganong adto man sa bukid sa Israel kay didto makaigsunan mutugpa ang Ginoo adto mutugpa ato na basahon kini makaigsunan dili ni mutugpa din sa Amerika dili ni mo kunsad ang Ginoo sa lain nasod ato gapon kini sa yuta sa Israel. Ato mabasa sa Zacarías 14:4. Di man ta magtumo-tumo makaigsunan. Zacarías 14:4. Og ang iya matiil mo tindog ngadto niadtong adlaw sa bukid sa Maolibo. Asa ang Olibo? Nasa Israel. Nasa Middle East. Kay gikan si Kristo didto sa Olibo, misaka sa langit, dito ra po kini siya mutugpa, inigbalik ni Kristo. Ha? Og ang iya matiil mutindog niadtong adlaw sa bukid sa mga Olibo nga naatbang sa Jerusalem. Nayon sa sidlakan og sa bukid sa mga Olibo mapikas sa iyang taliwala ngadto sa sidlakan og ngadto sa kasadpan og mahimuon niya ang dako kaayong walog og ang katunga sa bukid mubalhin ngadto sa amihanan o ang katunga ngadto sa bagatan. Di ba? Adto, kaya nga naman, gikan kini siya misaka ngadto sa langit, sumala sa buhat 1:11, na yun ang manlunda nga mga taong Galileanhon, ngano nagtindog ka mo nagatutok sa taas. Ining Hesus nga gikuha gikan kaninyo, mubalik sama sa maong pagkaagi. So dito gihapon makaigsunan mo balik si Kristo nga gisulti dinhi ang tanan manulunda kuyog na ni Kristo. Pagkahuman sa pito ka hampak na dayon si Kristo makita na dayon nato nga naga kanaog uban ang mga manulunda. Puno sa manulunda, tanan manulunda kuyog ni Kristo. Mao na ang gihulagway nato makaigsunan nga gipaabot ta kini. Og sa dili madugay, maabot na jud makaigsunan. Kay hapit naman lagi ang mga gisulti sa Biblia nga matuman. Manang gisulti ni sa 1 Tesalonica 4:16. Kay ang Ginoo gayod mao ang manaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo sa tawag sa punuan sa manlunda og ang tingog sa trumpeta sa Dios og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tapos sa pito ka hampak makita ta dayon si Kristo uban ang manlunda nga nagtrumpeta. Perti kasadya ni dili kay secret rapture. Matod pa sa uban secret rapture. Asa secret nga magtrumpita man eh. Magtrumpita kung mubalik si Kristo. Unya, ang tanan nga matay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kanang pulong muuna kay dili tanan patay magdungan pagkabanhaw. Unahon pagbanhaw kadto mga matarong unya kini mga buhi nga madautan pamatyon. Kini buhi na madautan pamatyon. Sa ikaduhang Tesalonica 2:8. Og unya og galing ang masupilon igapadayag na og pagapatyon kini sa Ginoong Hesus
pinagi siya ang ginanawa, di ay siya baba. Patyon kini sila, ang tanan dautan. So labilin, ang mga matarong na lang, di ba? Ang mabuhi, o katong gibanhaw nga nangamatay kang Kristo, mabuhi. Unya, sa diha nga patay na ang tanan dautan nga mga tao, sa dili pa kita lalinon makaigsunan ngadto sa langit, islan una kining atong lawas nga dili na mamatay. Islan. Sumala sa 1 Corinto 15:16, ato dili basahan makaigsunan. Kanindot kaayo makaigsunan ka ng saad sa Ginoo nga islan kay mamatay raman ta karon. Alaalang dalon kini himalatyon nga lawas nato, islan una kita sa 1 Corinto 15:52-53. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, nagtingog na sa katapusan trompeta, ang katapusan kay ang trompeta pagapatunggon o ang mapatay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot. Ha? Kay madunot raman ni atong lawas. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot. O kining lawas nga mamatay ra, pagailisan onyag dili na mamatay. Di ba kaganahan makaigsunan? Nga mamatay pa mga ni kita, hadlok mga ni kita ning coronavirus. Apan ay bali sa mga kataon sa Ginoo, bisan ra kita mapatay, kay banhawon raman kita sa Ginoo. Di ba? So naatay paglaom, sa diha nga na isla na atong lawas, nan lalinon dayon kita ngadto sa siyudad na iyang giandam. Pag kanindot gyud makaigsunan kung lamang kita makauban niini. Di malas gyud kung dili kita makauban niini nga biyahe. Kay lalinon man gyud makaigsunan ay ang makatawan. Sa 1 Tesalonica 4:17 nayon dire, og kita nga mabuhi pa nga mahabilin pagasagaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kaniyan ug ingon ini kita managpakag-uban na sa Ginoo sa tanan panahon. Biyaan na dayon nato kining mitsigan makaigsunan. Biyaan na dayon nato kay lalinon kita. Di kita dala sa siyudad na iyang giandam. Nasa dinhi pa kini siya sa yuta nayon siya, ayaw ka mo kagool. Ako mo adto sa amahan, magandam kog puloy-anan sa 1:14 hangtod sa 3. Ako makaandam nagpuloy-anan, mo balik ako kay kuhaon ko kamo. Pag kanindot lang makaigsunan. Antos-antoson talang karon kay natong ginapaabot kung mabalik lang ang Ginoo. Unya sa dikta na pagkasulti kay malalawig naman ni ang panahon nga papuyon kita dito sa langit sulod sa 1,000 years. Basan lang sa Pinadayag 20, versikulos 5. Uban kita kang Kristo dito sa langit sulod sa 1,000 years. Unya, kining kalibutan wala na tao. Ang nabilin na lamang mao ang yawa. Mano ang gisorti sa Biblia sa Pinadayag 20, versikulo 1, gigapos ang yawa sulod sa 1,000 years. Dili polong literal gigapos, kundi ang pagkakapos niya, circumstansya, kaya wala na may tao nining kalibutan na. Ang tanan tao na dautan patay, sulod sa 1,000 years. Pagkatapos sa 1,000 years, kadtong syudad nga Bulawan, sakyan na nato makaigsunan, ipakanaog na kini sa Ginoo, onya, dinhi sa kalibutan, uban ang mga matarong na mga katawan sa Ginoo din sa Pinadayag 21 versikulo 2. Nakita ko ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios, gitagana maingon sa usa ka pangasunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhonon. Og nadungog ko gikan sa trono ang usa ka dakong tingog nga naingon, tan-awa ang puloy-anan sa Dios anaa uban sa mga tao. Kaya ka naman kita dito sa langit, 1,000 years, kanaog. Onya, pag dapat ta din banhaw na ang mga dautan, kaya ang siyudad na naman gapon dito mutog pa sa Bukid sa Olivo,
Pagkabanhaw na sa dautan, ilan na po na agawon, unya, ipusdak ang kalayo nga gikan sa langit. Amo nang gitawag imperno. Hinluan ang tibuok kalibutan sa kalayo. Unya patubuan sa Ginoo mga bag-ong tanom. Kita na ang magpuyo niini. Wanay kamatayon. Wanay pagkagulanan. Lun kalipay makaigsunan. Mao ka na ang atong ginagpas. Way bali mapatay kita karon. Basta lamang kita makakuyog kung balik ang Ginoo. May lamang akong handom nga unta kita mag-pangandam na. Kay lapit na gayud mo balik ang Ginoo. Hapit na ang implementasyon sa sandilo. Amo na ang signal nga tapuson sab sa Ginoo ang iyang close provision. Hapit na ang karon ang panahon na dapat kita magreforma. Kay di malas lang pagbubo sa nahuling ulan kung dili kita makadawat kay impierno gyud ang atong dangatan. Ako lamang handom makaigsunan, padayon kamo sa atong pag-alagad, pag-lig-on, hantod sa katapusan. Bueno, ang atong sirahan makaigsunan kini pinagi sa pagpangamuyo sa Ginoo, pagpasalamat ni ining iyang mga plano alang sa iyang katawan. Daghan salamat Ginoong Dios sa imong mga plano nga imong gipadayag kanamo. Ayaw itugot Ginoo nga kami dili makatakos sa pagsugat kanimo. Apan dili kami makahimo sa among kaugalingon, kundi ang pagpangayog tabang. Natabangay kami sa pagreforma Ginoo sa among kinabuhi. Dili kami makabiya nining tanan mga kadautan. Gawas lamang kun ang Espiritu Santo magatabang kanamo. Pakunsad Ginoo ang Holy Spirit sa imong tanan katawhan nga nagapaminaw, uban sa wala makapaminaw. Nga maandam unta kami na dakong adlaw, makapuyo kami na langit ng puloy-anan sa ngalan o gahom na Ginoong Hesus na akong manluwas.